Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana Usab sa kanimo. kanimo. Unang adlaw ron sa buwan sa Oktubre, hapit na sang Pasko, no? Bre na gyud, ikaduha ng Bre. Nya gisaulog ron sa simbahan ang pista ni Santa Teresita sa Batang Hesus, Berhin og doktor sa simbahan. Usa ni siya ka modelo sa ato karong modern times nga santo. Natawo siya ni atong murag pang to 1847 ba to? Nya namatay pod siya og 73. Basta mga 24 years old ni siya. Namatay sa tuberculosis o sa kabadre sa Carmelite. Niya nakakuha siya og taas kaayo nga kabalaan sa kinabuhi o kaalam nga Dios nun diha sa iyang prinsipyo nga magpakasama siya bata at ubangan sa Ginoo. Ang bata di na mangandoy og dagkong butang, mo na si Santa Teresita or Saint Teres, wa sad siya mangandoy og dagkong butang. Ang iyang ipangandoy nga ang gagmayng mga butang, ordinaryong mga butang nga gibuhat sa tao, hatagan unta og dakong gugma. Kita ganahan man kitag dagko nga mga achievements in life, pero ang iya bisan ang pagpunit og usa ka buok sagbot para limpyuhan nimo ang daan, ihalad nimo sa Ginoo nga mahigugmaon, makapalangit na. So mao na ang daan sa langit, mao ang daan sa usa ka bata. Atong iampo nga ang ato untang mga katawhan, labi na ang ato mga leaders, maghatag unta og dakong gugma sa ilang pag-alagad, labi na sa mga katawhan nga labing ubos og sa mga butang nga ordinaryo nga dili hapit makita, apan ang mata sa Ginoo ray makakita. Labi na ang ato mga benefactors and donors nga sa ginagmay nilang pagpaambit dinhi og dinagko nga pagpaambit sama ning atong mga slots, hatagan unta sila og ganti sa gingharian sa langit sama sa nakabot ni Saint Teresa of the Child Jesus. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Misulti si Job ug gitunglo niya ang adlaw sa iyang pagkatao. Miingon si Job, Ginoo, tungluha ang adlaw sa akong pagkahimugso ug ang gabii nga ako gipanamkon. Maayo pag namatay ako sa tiyan sa akong inahan o sa akong pagkahimugso. Nganong gisabak-sabak pa man ako sa akong inahan o gipatutoy niya. Kung namatay pa ako kaniadto, nakapahulay na unta ako karon, matulog sama sa mga hari ug mga pangulo nga maoy nagtukod pag-usab sa karaang mga palasyo. Natulog unta ako karon daw prinsipe, kansang balay, tugob sa bulawan ug sa lapi, ug sama sa mga batang na tao nga patay ng daan. Sa lubnganan, ang mga dautan dili na magbuhat og dautan, ug ang mga taong nahago pag-ayo makapahulay na gayon. Nganong buhion man ang tao, aron lamang magantos. Nganong gihatagan magkahayag ang mga tao nga anaa sa kagulanan. Nagpaabot sila sa kamatayon, apan dili kini moabot kanila, palabihon nila ang lubnganan, kaysa bisan unsang bahanli. Kay wala sila'y kalipay, hangtod nga mamatay sila, ug ilubong. Gililong sa Dios ang ilang kaugmaon, ug gipiit sila sa tanang dapit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. O Ginoo, Dios ko, sa adlaw nga nagasinggit ako, sa gabi nagatawag ako diha sa imong atubangan. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dunggan sa akong singgit sa panabang. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Kay ang akong kalag napuno sa mga kagulanan, ug ang akong kinabuhi nagaungaw na sa kahiladman. Giisip ko uban kanila nga nanaog ngadto sa kahiladman. Tao ako nga walay kusog,
sa imong atubangan, Ginoo. Ang akong higdaanan, anauban sa mga patay. Sama sa gipuno nga nagahigda sa lupnganan. Nga wala na nimo hinumdumi, o nga wala na nimo tagda. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago o si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Sa Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gana bang nahibaw kang hapit na kamamatay? O niya, ang imo pagyong gituuhan nga maoy mo, tabang nimo, isalikway pagyud ka, unsa may imong bation? Ha? Okay ra? Makaingon kay, may pagkaroon na lang ko mamatay. Muna si Job, gibati ni Job, kay sulod sa usa ka adlaw, nakuan gyud, hurot gyud kamatay ang iyang mga anak, iyang mga tao, nawa ang iyang kahayupan, ug ang katapusan na lang gyud niyang stronghold mao ang iyang asawa. Niya kay gibutangan man sa siyawa og nuka gikan sa iyang nga rigis iyang tiil nga dili maayo, hastang iyang asawa din ang magpatupad niya higda. Kamo mga asawa, inyong banab daghan kay nuka gikas nga rib daghan kay nana, magpatupad pa mo? Na mga buangon sa demo. Mao tong gipapahawa si Job sa iyang asawa gikas ilang balay, dito na lang siya gawa sa ilang balay, kay sa una manggong panahon kanang sakit sa tao ba,
i-equate na nila sa sala. So ang iyang asawa nagduda nga si Job gisilutas Ginoo. Kay nganong naaman siya atong dako kayong kadaot siyang kinabuhi labi na gitong iyang noka nga di maayo. So pertigyong grabiha mo nang nakaingon si Job sa atong unang pagbasa, nganong gipakatao pa man ko? May pagdamatay na lang ko dito tiyan sa akong inahan. Gitunglo niya ang adlaw nga siya gipakatao. Adlaw ra basadero sa akong manghod si Mio, kailangan mong Mio no katong diri. Oy, happy birthday diha. Yang man akong tawagan na bisag tiguang naman na siya, 59 naman sa nas Mio, gasunod dami ana. Yang akong tawag, birthday ro niya. Mo nang kinini ang nagtunglo si kuano usahay makaingon biyata ana nganong natao pa man ko. Katubit ang pag-elementary nako, bugo man ko kayo ato, sige ko kasiro, niya pay latos ni mama nga mag-average og kaduhas usa ka adlaw. Naagi panahong nakaingon ko nganong natao pa man ko Ana bitaw ko sa una. Makamahay ta ba? Pero ang solusyon day ana mao ang pamaagi nga gipuy-an ni Saint Therese of the Child Jesus. And practically gipuy-an pod ni sa tanang mga santos. Pero gi-highlight gid ni Saint Therese, usa siya sa naka-highlight kayo ani. Kana bitang makontinto ta nga makabuhat og maayong butang bisan unsa ka gamay. Kana bang di ta magmahay basta makabuhat pa lang ta og maayong butang. Ana, gilingay imong tupad ing na daghan pa kag mabuhat. Na daghan pa. Ang nakaapan manggod nato magsigit tag pangandoy sa dagkong butang, katubang dagko kayo ba? Naatay mga gitawag og ambitions in life. Ambition. Unya kung dili gani mo abot, masuko ta, magmahay ta, ma-discourage ta. Di ba? Gusto ka imong anak mahimong honor, dako na gamay. Ma-honor student ba? Dako na gamay. Unyag nahagbong. Unyag nahagbong, unsa man, sugot pa ka. Tuan na, nagyaw-yaw na ka. Nyawa gid nimo na appreciate ang imong anak nga siging report ngadto sa eskwelahan kada ting klase mo adto gyud healthy kaayo. Porti maganing kusuga mo duwag computer. Luwad jud ka appreciate ana. Mga gagmay ng butang, dili tingali kay na gamay. Pero maayo ba yana nga ang imong anak mo eskwela gyud nahagbong lang pagka-ending. Ana. Unsa man na. Para gud anang mo take sa board exams. Na may daghang mo take sa board exams at mo anhi dinhi magpa-pray over. Ang una na kong pangutana, andam na bakang mahagbong? Uy, padol simbako. Nakuunsam day mong gusto inig-take ni mos board exam, pasar gyud ka. Ayaw na lang take. Pangayo na lang og license dito sa PRC. Yo, di mo na pwede pa din ako. Buangon ka. Mo take gani ka sa board exam, kinahanglan andam sa kang mahagbong. Unsa may gamayng butang diha nga dili kay nato makita nga nindot kayo nga makahuman ka pag-answer sa mga board exams questionnaires. Kana mo'y pinakanindot. Gani ang kada item, kada question nga usa ka buok maansira nimo pagkanindot na ana. O kung subayon sa nato ang daghan kay gagmayng butang, ako ganin na silang pangutanon, pila ka nursing board exam or teachers board exam nakugikan sa imong pagka grade 1, practically grade 1 man ang formal gyud nga education. Sa gikan nimos grade 1 hangtod kakaron nga padong nakamutik og board exams, pila ka exams ang imong napasar? Daghan mo dyan ang exams, di ba? Napaganinay sa tawag na prelims, sa mga major lang na nga exam, prelims,
midterm, semifinal, final. Yan na pag mga quizzes. Ano? Ug mapasar na nimo mo na mag-promote ka sa sunod nga level. Unya naguol kay siya nga nagunahuna basig mahagbong siya sa board exams, wa na siya ka-appreciate adtong daghan kaing exams nga iyang napasar gikas pagka grade 1. Pagkaluoy nining maong tao. Naiuban maghikog kay nahagbong sa board exams, wa gani siya kahuna-huna nga purting daghanas na pasar niya. Na pagiuban maghikog kay siya maoy summa cum laude, siya pagi nahagbong. Wa siya ka appreciate nga pag-graduate niya og college, summa cum laude siya, nahagbong last board exam. Usar gyud ka exam ang nakapatay niya. Luoy no? Mao na ang nindot di ay matod pa ni Centeris, ang tanan nga maayong butang nga imong nahimo bisan unsa kagamay, pasalamati ang Ginoo, ihalad nas Ginoo og himuan na with great love. Mao tong pagka 19 years old niya, ang dako niyang nahitabo, nasakit siya. Usa na siya kamadre adto. 15 years old man ito siya nadawat sa Carmelite. Niya pagka 19 years old, mga 4 years after, nasakit siya tuberculosis. Kanang TB sa una, wala na'y tambal. Huwaton lang kag kanus-a ka mamatay. Gi-isolate siya dito sa usa ka room, dito ra gid siya. Pagaduaon lang siya sa nag-atiman niya. 5 years after, namatay siya. Luoy kayong kinabuhian. Sige lang ka ditong ubo, sikag ubo. Napayusahay, maabutan pa siya dito sa iyang gabantay niya nga. Nakuyapan sa pagsigig ubo, tungod sa kasakit, nagluwa, nagdugo, daghang dugo iyang naluwa. Kamo, may nga okay ra ninyo? Oy. Lingay mong tupad ina, sugod ka mag-ubo-ubo. Purti maginyong tap-tap dia, tap-tapan yun kaya sus, matakdan taan eh. Nanani, ubo na noon ko. Pero doon na siya gisuwat. Samtang nasakit siya, bisan kikatungo pa siya masakit, doon na siya gisuwat nga diary. Iya tong gitaytulan og The Story of the Soul. Ang iyang encounter sa Ginoo. Katungo pa siya masakit, bisag mo punit siya, na may usahay ka ng dagom, kay manahi man na sila. Nya na usahay, iyang kaubang mga madre, maputol ang dagom, ilabay lang sa salog, di kay makitan. Usahay, siya'y makakita. Iyan ang puniton, nga uban ang gugma. Maingon dayon siya, ako ning puniton in service to my sister. Kay wa siya makapunit ani, ako ning puniton in service to my sister. Human daghan kay siya pasalamatan sa Ginoo. Salamat Ginoo kay makakita pa kog dagom. Naidaghan diha din na gani kakita og dagom. Galisod mga gani kakita sa naong. Di ba? O dako na kay kasalamat ana. Ikaduha, makapunit pa kog dagom. Na gani uban diha di nakakupot og kutsara, mahug na lang ang kutsara. Kada kong grasya na makapunit pa kag dagom. Awa mo ka kuan, awa mo kita nya iya dayong ilabay sa basurahan. Mutikang man siya, salamat kay makalakaw pa ko. Daghan mi sa kaubang madre nga gahigda nala sa ilang bed, mga bedridden na ba, di nakalakaw, siya makalakaw pa. Sa pagpunit pa lang niya sa dagom, purting daghana na niyag angay pasalamatan sa Ginoo. O ingon ana ang iyang relasyon sa Ginoo. Nga little things appreciated, offered, ngadto sa Ginoo, nakahatag niya kalipay. Hastas pagpanglaba, tagaan siya daghang iyang labhonon. Di gyud siya mo reklamo. Moingon siya, salamat Ginoo, makakuso-kuso pa ko,
Salamat Ginoo kay makalihok pa ko, makawaswas pa ko. Salamat kayo ani. Naidaghan diha, di na gyud kalihok ang kamot, gaana na lang, agas pang laway. Di siya mo reklamo, kadaghan ba ng labunon? Kadaghan labunon. Ang iyang kuan, salamat kay makatrabaho pa ko. Niya kining tanan, i-offer ko nis Ginoo. Alang ni sa mga kalag sa purgatorio, alang ni sa mga conversion of sinners, alang ni sa mga missionary sa simbahan na magmalamposon unta sila. Ako ning halad nila. Motong pagakuan niya, pagkasakit niyang tuberculosis, hastang iyang pag-ubo. Kay sakit biya kaya na inig-ubo, nakasuway na mo masakit mong TB. Ti sakita na. Inig-ubo na niya, ang kasakit nga iyang gibati, ningon siya, Lord, kining akong kasakit nga gibati, ako ning ikonik sa imong pagkalansang sa cross. Sobra pa ang imong gibati kay ani. May ning ako, ubura ang imo, natusak-tusak yun imong lawas sa mga samad. Ikunik-kuning akong kasakit. Unya, Lord, gamitan ni para sa pagpalampos sa misyon sa simbahan, sa mga misyonero. Hangtod nga ipakita nas Ginoo niya ang panginahanglan sa missionary work sa simbahan nga lisod gyud kaayo. Unya, the more nga makakita siya ani, nara siya suod sa kwarto ha, nakita niya ang kalisod sa mission areas, ang sakripisyos mga misyonero, the more siya nga magpasakit og maayo, mao ditong makuyapan siya usahay kay mudagandagan man siya libot siyang room para muubo pag siya maayo haron daghan ang matabangan sa iyang kasakit. Ndota no? Awa mo ka preset. Nga bang asawa ka, nangabit imong bana, yung kakasakit, Lord, i-offer ko ning akong kasakit para sa kalampusan sa gipamaligya nga slat ni Father Ciano. Ana. Nya kay kuwang pamangyod, o pamangyod mahalin, gamay pamangyod taghalin, may kamay untag mangabit pagid ang akong bana, Lord. Ug ikaduha, aron mas mosamot pagining akong kasakit, nya ma-offer na ako. Tapos, Ginoo. Ano ba? Ndo talaga. Nya nakakita dayon si Saint Teresa, ang kasakit ni Kristo maoy kabulahanan natong tanan. Mao sad na nga ang ako sang kasakit hinaot nga gamiton sa Ginoo nga kabulahanan sa simbahan. Mo nang si Saint Teresa gi-declare siya nga one of the 4 patron saints sa mission. Pagka year 2000, bro, ikaduha, ikatulo ba siya nga kuan sa mission. Wa siya katikang bisag usa lang kalakang gikan sa bakba sa pultahan sa Carmelite, pero nahimo siyang patroness of the mission. Tungod siyang gugma. Kanindot ana. Saman. Okay na mo? Lingay mong tupad. Ing napakay 100 diha. Na kay 100 pesos. Ing na ipalit nagsalat si TUMM. Kay naatay pakanunon nga mga 3,000 sugda na nato karong first week. Ato na silang pakanon. Ang atong halin sa CTUMM para atong ipalit og 5 kilo rice para aning atong mga gigutom kayo nga mga parishioners, mga pamilya. Nahalina na tag 14,334 kaslats, na apay 55,666 kaslats nga available, tag 100 pesos per slot. Yan na ni 61 slot challenge, 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 72. Yan nga to sang paras kumbinto, ang SBF DAG na nasa tayhalin nga 39,744, na apay 20,256 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa na siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 250 na sad ang atong nadawat nga 16 slot challenge sa SBF DAG. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kanang 500 pesos karong panahon na ba dinis Pilipinas, o kanang 100 pesos
Mura na lang ginagagmay kay tanan nga amount. Gagmay kayo. Little amount. Small amount. Pero kung ato na siyang isigig hatag as a community, mao nang nakapabarog tag kumbento, nakaparenovate sa atong simbahan, nakapatrabaho tag mga daghang mga simbahan, mga kapilya, nakatabang paganitas kapilinya di Fatima nga matukod na nga ni cost og millions of pesos. Dako na kay tag nagasto million sa ato dinhi mga projects tungod anang atong ginagmay nga slot ug mao sa nay gustos Ginoo nga let us love doing little things with love, and it can give great impact to salvation. Kanindot unta kining ato mga leaders sa atong nasod, dili na sila magsigig away anang mga millions, mga billions. Ila untang tabangan ang atong ginagmayng mga panginahanglan, labi na gining mga balay sa atong mga tao nga naa sa squatter area, naa sa sidewalk nagpuyo. Ang pagkaon, maghimo na gyud sistema, dili lang nang tunol-tunol unya biyaan dayon. Angay lang na pares nato nga wa gyud tay mandato nga mo himog sistema alang sa kalambuan sa kinabuhi sa tao. Pero kanang atong galingkod sa gobyerno, naagi na sila'y mandate kay nagbuhista, naghatag tagbuhis para gyud ilang gamiton for the benefit sa least ones. Sila magsigig tahod anang mga dagkog ranggo diha sa atong gobyerno. Mura na noon sila nahimong ulipon sa mga dagkog ranggo, nalimot na sila nga di ay ubos, nga murag mga kuyabog, langgam nga nagnganga pero wa nay gihungit sa bakba. Luoy kayo, no? Ang dagko na lang butang atong gitan-aw kinsay pinakadakog ranggo, pinakadako og authority, kinakadakog gahom. Mao sa nay gitan-aw sa kalibutan karon, kontis-kontison og who is the richest person, the richest country, the strongest person. Mo'y atong tan-aw niya, pakpakan niya itong maayo. Centuries of the child Jesus is telling us the great person is the one who can see and who can do little things consistently and with love. O usag yun sa pinakagamay butang kanig yung paghigugmas kaaway. Muna si Kristo, iyang giingnan ang iyang mga apostoles, ayaw mong pangaway ang taga Samaria. Bisag hapit na ta gi-reject, wa tatagda, sige lang, dawato na nato. Kanang paghigugma sa atong kaaway, dili lang na gamay, bati pagyod nga buhat para nato. Kay abusuhan man ta, pero para sa Ginoo, og mobuhat ta ana, mahimot ang anak sa Dios, mahimot ang perfect in the eyes of God. Okay, katapusang lingi sa imong tupad, ing na mubuhat kag maayo sa imong kaaway. Ingna ko no. Ingna mubuhat kag maayo sa imong kaaway. Nya mo ingon gani siya, sugod karon ako na nang buhaton. Ingna dayon, liwat na kang sinteres. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, mapailubon ang Dios sa atong mga kasalanan o kadautan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuohong Kristiyanos magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang Dios magdasig kanato aron motugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakog, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga sila kansang kasing-kasing, hawang ug mabugnawon, makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug lawas, makaangkon og tunhay kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluhi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluhi kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluhi kami. Dios sa kaluoy o gugma, dungga kining among pagsangpit kanimo, kay amo kining gituboy diha sa mapaubsanon o mahigugmaong kasing-kasing sa pangama ni Saint Therese of the Child Jesus, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Lawatan kining akong gihalad, Ginoo, pangabungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang Santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungan nga buhat diha kang Santa Teresita, nangaliw po kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga pag-alagad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasig-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan.
dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Madu
pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pag-ugnaw niya ng akong kalayo. Inunua siyang ginao, sa kamatayon nagamundo, kung sunod mo pagmahal, alam kanin ipakita ko. Halos siya pagkahisgutan, kay kinisinukod kung mabalhinon. Sa
sa pagkamadalihon mo. Agining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. Kining lawas og dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo, og tungod sa among gugma, sa maong gugma, nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Karong Pitsa 3, adlawng Huwebes, magsugod na ang atong nobinaryo sa atong kapistahan sa segunda patron, Santo Rosario. Nya ighuman sa misa sa alas 6 sa gabi na atay motorcade. Atong gihangyo ang tanang mandated organizations nga mopadagi mo representatives hastang atong mga chapels nga mokuyog sa motorcade. Nya ang ato sad nga Pitsa 4, wala tay, karon ning Huwebes, wala tay prosesyon. Ang motorcade mo itong himoon, wala tay prosesyon ni San Vicente Ferrer. Nya sa Biyernes, wala sad tay Alliance of Two Hearts Vigil, kay ang mga youth mao'y maghimo og overnight activity, mahog sa nagburag vigil, gitawag na Paris Youth Day. Anhi sila sa atong church grounds, mga siguro 600 to 700 baka na sila kabuok niya maghimo sa mga pagampo, awit o mga talks, pamalandong. Atong iampo nga maayo ang panahon, maayo sad ang sitwasyon. Niya mao na ang atong mga activity sa pista, kaning ibutang na to tarpaulin basi mapapilit na to karon diha sa atong gawa sa simbahan o sa ato sang mga Facebook nga kana San Vicente Ferrer Paris Liloan nga Facebook nato o sa YouTube channel Padresiano Ubod. Diha lang tanawa ang ato mga official nga mga information about sa atong activity. Nya padayon mo palit og slots ato ning paspasan, labi na gid ang atong CTUMM kay manghatag na sugod karong simanaha og mga bugas ngadto sa atong mga 3,000 ka mga families nga pobre in town kayo. Ginagmay lang ni siyang tabang pagpakita og gesture sa pagtabang, pero actually everyday din his ato nagsigi gitagtabang sa mga nanginahanglan. Nya ini ka November maghimo na sadta sa atong kaning pagpanghatag o pagpanghimog balay. Mga 61 ka balay ang atong gitarget nga himuon aron makatabang tas mga galisod intaog higda karon sa ilang Pinoyanan. Nya karon sang adlaw, October 1 magsugod ang atong daily Holy Rosary, kay Rosary month man ron. Dinis atong simbahan kada alas 5 sa hapon magrosarita. Akong gihangyo ang mga Legion of Mary nga mo'y mag-take turn sa pag-lead niya ang atong mga pamilya, kamo mga families throughout the world, kita mga Katoliko magrosarita karong buwana. At least intense ang atong rosary karon every day. Niya ang mga chapels, labi na under sa ato dinhing parokya, maghimo tag mga daily rosary prayer kanang community prayer diha sa inyong kapilya kada adlaw. Ang atong iampo magmalinaw ang atong kalibutan, mahunong na unta ning gubat pinaagis mal nga birhen nga panabang o kining atong mga leader sa atong gobyerno karon nga porti na gyud nilang gubuta o porting daghanang mga anomalya nga atong nabati diha social media matarong na unta ni og dili na ta mag-away isip mga
Filipinos magminahalay, magpasayloay ug magtinabangay ta para kasulbaran aning daghan kay natong problema ang giatubang labi na ning kagutom, kaning pagkawa nay trabaho, kining korupsyon, drug addiction, terrorism, daghan kay ta og mga kinahanglanong tabangan pag sulbad kaysa magsige lang gitag-away muna mag-intense rosary prayer ta manindog na tantanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanino. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon